So karon mga solid, another vlog na punta. So good morning, good morning. So karon mga solid, ako sa mangga karon kay gatuom ko kani among mangga mga solid. Walay bunga. Sus na amay bunga di ay ang pagkasurtihan ko nato. Naman ay bunga ni among mangga mga solid nya. Ako imingan ako kaog mangga. Among balay na dito na. Nya naadre ang puro ang mangga nya. Gito siguro agi-agi dire mga solid kay abi man ako walay bunga mangga. Karon na may bunga. Sila pero dili kayo sa ingong daghan ba? Pero di atak kaog daghan kay kalibangan ata. Balisod na. Oh, mangga mga solid. Gagmay pa ni siya pero kaon gagmay pa ni pero kaon na. Ako mga solid kaning bangga hari di ko manghata kay ako ni isaba-saba kanay bunga ning mangga. Murag balik na to diri wa na kini bunga. Di ra ko magsaba-saba kanay bunga niya. Di na ko ni hotdog kuha kay ako ni ginagmay kuha para ini sundang balik na to. Naragya pa tayo makuha. So tara solid do. Ako mga manghod wa jud kabalongan ani bunga. Parte na tong kusugang mga mangga. Tulor ni kabot tong kuhaon makasulid tulor ra bukay. Kung atong daghanon atay mabalik kundi tong tulo. A few inches later. Hinog sa mga solid, amin ako hilaw. Eh, tagmay mo kayo. Pero ako kabalo kung hinog ba ning duha? Kani hinog man? Lami man siya hinog. Di man siya ahat pagka hinog. Basta hinog yun siya gyud. As in. Ah. Ako yung asin dire mga solid. Asin naman to sulat nato kay pati mo ni sa kalamay. Tamis, pati. Or nindo tato suka, wala mi suka man. Asin. Ah. Gatuom ako mga solid kung pay bunga tong kuanay. Susulol ko ato ba kay lasang-lasang mo to. Angad ko babo naman ay bunga yay. Di ko kakaon mga solid kaya hindot mga tambayan diri. Distansya na sa mong balay niya kan ako ni mangga pa ni akong gisakan karon. Hindi ko ni kaon kay nginangin man diri. Hindi nga juga kaog mangga mga solid. Hindi lagi. Ah. Ah. Apa usah dre. Slom. Ito sa ganina hinog. Gamay man kayo niya hinog man tong kaon una hinog. Kan hilaw lami. Kaya lami man sa asin. Asin na tugna kay wala magumi suka nya wala gumi patis pero lami ra ni sulat asin kay bumunin anda na mo dire asin may kayo may mi lagi mga sulit karon ba gibiyaan magugos akong kuan kon adto ta mi kuan ron adto ta mi mami adtoon nga ikaliguan ba nindot sa nga lugar diri sa among bukid nya gibiyaan man ko ulay ayo lagi lusabot mi nga adto mi karon pag adto na ako dito sa signalan namo kay dito mi mag-abot wala may tawa. Ito ano naman? Ayun na. Gas luma lagi mga sulit. Ay, gabi.
Hindi yun matunog imong kilaw-kilaw or wala said. Luma. Lahi man sa manggahagod kay giniton baka nang ginit. Nya, lahi rin pagka aslom kay murag sakit. Aslom ko siya as in. Pero lami. Tumaak. Tumay. Giniton siya. Gidit. Bahala nakaslom mga soli basta kay mangga lami kayo. Lah hinog ko lagi ono. Gayilo na bagagmay pag hinog naman. Hinog lagi ni usa mga soli daw hinog. Hinog. Hinog siya. Luba. Bisa hinog mga soli pati as luma. So dire ko to atong vlog mga solid and thank you so much sa pagtanaw na to no. Pag good vibes. Tangay salamat sa mga subscriber na ko diya. Sa pag stay sa ato ang small channel sa mga Bisaya niya. Shout out sa mga Bisaya ha. Shout out. So tangay salamat sa pagtanaw ha. Subscribe sa wala pa subscribe na sa akong channel sa mga Bisaya. Yo. So salamat and bye bye.